Maayong adlaw mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Karon na ako'y nindot nga sugilanon bahin sa duha ka managhigala, si Unggoy ug si Bao. Sa unang panahon, si Unggoy ug si Bao nakakita og isa ka punuan sa saging. Gusto nila kini itanom. Si Unggoy kay abtik man, gipili niya ang taas nga bahin, ang naay mga dahon. Si Bao usab, nakuha niya ang ubos nga bahin, ang naay mga gamot. Gitanom nila ang saging. Si Unggoy, sige og tan-aw, pero ang iyang saging nalaya, patay na. Pero ang saging ni Bao, niturok kini, labong kaayo, ug namunga, ug daghang saging. Si Bao, hinay pero kugihan. Si Unggoy, abtik pero tapulan. Sa katapusan, ang kugihan gayud ang naay bunga. Sa dili pa ta matapos, kopyahan ninyo si tita ha. Repeat after me. Unggoy. Unggoy. Monkey. Bao. Bao. Turtle. Saging. Saging. Banana. Very good mga batang Bisaya. Salamat sa pagpaminaw. Magkuyog ta usab sa sunod nga sugilanon. Bye!